usa ka maestra. Insured lagi pero pirming galuya. Kada uli niya wa nay gana, tungod sa forms nga perting daghana. Akong bana in taon makasabot ka. Sa school kami puwerte jud bisiha. Napay estudyante nga grabe pati nga maugtas tag binadlong nila. Akong asawa gisabot mantika, bugat na kaayo akong kargada. Gimingaw na ni sa atong romansa, hangyo ko nga ako kay paturja ka. Akong bana karon kay agwan taha. Puhon makalugar makaturjak ka. Kay bisan ako naghinam-hinam na, imong junior diha kay pakalmaha. Asawa ko maluoy ka, junior nako gusto nang musuka. Kung di jud ka basig magmahay kara, magkinamot na lang patabang og lima. Bana ko in taon maluoy ka. Dili lalim sa school kapuyon ta. Kung gusto ka nga makatira, dunay anay sa ilang papa. Sige asawa, gisabot na tika. Puhon na lang ka ng bakante na. Uslan man nga dili pa ka, ako na lang ipapiit sa sira. Day, sige na day. Luoy na kayo day. Nagsikir dyan ko panilap ni mo day. Dong, paghilom sa dado, kibaw ka dong busy kay ko dong. Dagan kayong forms. Sabta lang ko ba? Sige lang, paprojekton lagi ka. Ha? Sabta lang ko ba? Busa kamo mga higala, kung manguyab ka ayaw ng maestra, o kung mahimo adto musla bandira, kada tira kay magbuwa-buwa pa. Kining kanta pawalas kalaay, labi na kadtong abroad og istambay. Just for